Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Ginoong Hesu Kristo, bugtungan na sa amahan. Ginoong Diyos, Soderos, nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kaluy kami, ikaw nakalingkod sa tuho sa amahan. Dawata ang among pangahamuyo. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Hesu Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen, amen, amen. Magampo kita, O Diyos, tungod sa mainitong paghigugma kanimo, ni San Lorenzo na himong makanunayon sa pag-alagad kanimo, ug mahimayaon diha sa pagkamartir, himua nga mahigugma kami sa iyang gihigugma, ug magbuhat sa iyang gitudlo, inaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlogikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Timan nga ang nagpugas og jutay, mag-anig jutay. Apan ang nagpugas og daghan, mag-anig daghan. Bosa, kinahanglan mohatag ang tagsa-tagsa sumala sa iyang gusto. Og dili magbagutbot ni maghuna-huna nga napugos siya. Kay ang Dios nahigugma sa naghatag nga malipayon. Og makahatag ang Dios kaninyo og labaw pa kaysa inyong gikinahanglan. Nga tungod niini, makabaton kamo sa tanan ninyong kinahanglanon ug sobra pagani alang sa tanang maayong buhat. Sumala sa giingon sa kasulatan, mahinatagon kaayo siya sa mga kabos ug nagpadayon sa walay katapusan ang iyang kaluoy. Ug ang Dios nga maoy naghatag og binhi sa magpupugas ingon man sa pan aron kanon, maghatag usab kaninyo sa binhi nga inyong gikinahanglan ug magpatubo niini aron makaanig dako gikan sa inyong pagkamanggihatagon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ulahan ang tao nga maluluyo,
ug nagapahulam kanila nga nagkinahanglan. Ulahan ang taong nga maluluyon, ug nagapahulam kanila nga nagkinahanglan. Ulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo, nga naglipay pag-ayo diha sayang mga sugo. Ang iyang kaliwat mahimong gamhanan, ibabaw sa yuta. Ang matarong nga kaliwat pagadaygo. Maayo ang tao nga manggihatagon ug magpahulam, nga nagdumala sa iyang kabtangan uban sa katarong. Dili gayud siya matarong. Ang matarong nga tao hinumduman kanuna. Ulahan ang taong nga maluluyon, ug nagapahulam kanila nga nagkinahanglan. Dili siya mahadlok sa dautang taho. Maligon ang iyang kasing-kasing, masaligon sa Ginoo. Ang iyang kasing-kasing dili matarong. Dili siya mahadlok hangtod masudong niyang iyang mga kaaway. Ulahan ang taong nga maluluyon, nga nagapahulam kanila nga nagkinahanglan. Usog siya nga mohatag sa mga kabos. Ang iyang kamanggihatagon, mulungtad sa gihapon. Ang iyang gahom ibayaw ngadto sa himaya. Ulahan ang tao nga maluluyon, ug nagapahulam kanila nga nagkinahanglan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manakan ninyo. Manausap kanimo. Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an,
Sultihan ko kamo, ang usa ka lugas nga trigo magpabilin nga usa ra gayud ka lugas gawas kun kini ipugas sa yuta ug mamatay. Kun kini mamatay, mamunga kinig daghan. Ang magmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi ning kalibutana, magpatunhay niini alang sa kinabuhing dayon. Ang buot mag-alagad kanako, kinahanglan mo sunod kanako, aron kun hain ako, atua usab unta ang akong sulugoon. Ang akong amahan, magpasidungog kaniya, nga mag-alagad kanako. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Niabay mga higayon sa imong kinabuhi nga mag-overthink ka. Niabay mga higayon sa imong kinabuhi nga usahay bitaw mabala ka tag maayo, ma-anxious tag maayo. Mga igsoon ko diha ni Kristo, kung ang imong tubag sa maong mga pangutana, oo, nindot kayo ang mensahe sa atong santos nga gipistahan karon. Tungod kay usa sa mga pagtulon ang Kristohanon nga atong mahinumduman karon mao, nga diha sa mga tao diin nagpuyo ang Espiritu sa Ginoo na ay halinaw. For example, kung inyong basahon ang Ebanghelyo ni San Mateo, atol sa katapusang panihapon, i-describe dito ni San Mateo ang gibuhat sa atong Ginoo ug ang iyang mga tinun-an, kadtong iyahang pagpanalangin sa pan ug sa kupa, ingon man pagpanagna sa mga mahitabo. Apan ni ay nindot kaayo nga gamay nga detalye, matod pa ni San Mateo. And then, when they had sung a hymn, they went out to the Mount of Olives. Human sila nag-awit og himno, nangadto sila sa bungtod sa mga olibo. We can imagine what is going on in the heart of Jesus at that moment. Kahibaw siya nga niadtong mga higayuna, nagpadung na sigurong ang mga sundalo. Nahibaw siya nga niadtong higayuna, gibaligya na siya ni Judas. Nahibaw siya nga pila na lang ka oras, dakpo na siya, patyo na siya, in the most painful way possible. And yet, they sang a hymn. Naa ang kalinaw siguro gyud diha sa kasing-kasing that even in the midst of these very tense situations, they are capable of singing. Sa atong santos nga gipistahan karon, niya say detalye nga susama ni ana. Matod pa sa sugilanon sa pagkamartir ni San Lorenzo, dakop siya unya gibutang siya sugbaanan aron nga patyon pinaagi sa pagsugba. Og matod pa sa mga nakasaksi, niingon si San Lorenzo, balihan ako ninyo kay luto na ang pikas side sa akong lawas. He was still able to utter a joke in that terrible moment of anguish, because in the hearts of those who are in God, peace lives. A peace so powerful that not even the most terrible persecution can snatch away that peace. A peace so powerful that even in the midst of very tense situation, we can still sing a hymn of praise to Almighty God. Sa atong kinabuhi, mausab ni ang grasya atong gipangayo sa Ginoo karon, pinaagi sa pangalian ni San Lorenzo, diakono ug martir, sa kadaghan nga mga trial sa atong kinabuhi ug sa atong pamilya, sa kadaghang crisis sa atong nasod ug sa kalibutan, may we never lose the peace which only comes from the Spirit of God who dwells in us. Kabisan magsigig baha atong kadalanan, kadahapon,
Bisan mahal na kayog balik ang mga presyo sa gasolina, dili ta mabiter. Di ta idaog sa kasuko. Hinunua, propelled by the Spirit of God, we continue to build up this world into becoming the community God has destined us to be. Because peace dwells in those whose hearts are filled with the Holy Spirit. Mao nga sa atong pagpadayon ning Santos nga misa, tambalan ta sa Dios ang atong mga kabalaka. Sa mga higayon nga tintalon ta to overthink, to spend sleepless nights, may we return to that peace only God can give, which can only be possible when we imitate the saints and surrender our lives to Almighty God. Manindog palihog, alang sa katilingbanong pag-ampo ang atong tubag, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga diakono sa simbahan, magmasipot diha sa ilang pagpangalagad sa pagwali sa Ebanghelyo, pinaagi sa pulong o sa ilang panigingnan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga modaghan ang mga Katoliko nga mo voluntaryo sa paghago alang sa kabus nga mga katilingban o kanasuran. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga atong pakabililhon o mapanalipdan ang mga kabus, isip matuod nga mga bahandi sa simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga maangko nato ang kalig-on, panahon nga motakboy ang mga balatian sa lawas. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon, nga takos ug mapuslanon alang kanamo, ngang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na, ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang atong mga minahal nga mitaliwan, makasulod ngadto sa gisaad nga ginghariang tunay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ang iyo na to ang mahal nga Birhen Maria, nga tabangan kita, itang tanan, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Pulaan ikaw sa mga bayan nga tanan, pulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, yampong kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Langit nga amahan, dawatang mga pag-ampo nga gihalad sa imong katawhan, sa ngalan ni Kristo among Ginoo. Amen. Dayon ng Diyos, amahan langit no, ninggasana mo, magapasalay po, ang panubino, nabot sa yuta, hinamag sa kamot sa tao. Dawata kini ang mga gasa sa mga sala na muigabayan ang lawas dugo ni Jesus among Diyos kinabuhing ihalad sa krus. Mga igsuon, pagampo kamo, aron kining atong halad og sakripisyo, dawaton sa Dios samahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ng Diyos sa Ginoo ang sakripisyo gikan siya makamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Kaluy ipagdawat Ginoo ang mga gasa nga among gihalad sa pangili ni San Lorenzo,
mahimo unta kining panabang alang sa kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo, Amen. ang Ginoo mana kaninyo. Manasap kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong magpasalamat kami kanunay ug sa tanang dapit. Ang imong santos nga martir San Lorenzo sa pagsunod sa panigingnan ni Kristo, mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga naglig-on sa among tawhanong kahuyang. Imong gipili kaming mga maluyahon ug imong gilig-on aron mahimong imong mga saksi pinaagi ni Kristo among Ginoo. Uban sa mga anghel nagasimba kami kanimo duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, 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 nga Ginoo, puno ang langit ug yuta, sa imong himaya, Hosana sa kahitasan, Hosana sa kahitasan, Hosana sa kahitasan, Hosana sa kahitasan. Daygonang nagaanhin sa ngalan sa Ginoo, Hosana sa kahitasan, Hosana sa kahitasan, Hosana sa kahitasan, Hosana sa kahitasan. Santos, gayud ikaw, Ginoo, tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Kapag pasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan. Ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Matag kaon namo inipan, ug matagino gikan sa kalis, nagmantala kami Ginoo sa imong kamatay, hangtod ikaw mo balik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, naghalad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha kay Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Santo Papa,
ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diya sa imong kaluoy. Nadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himoa kami nga ngayan makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Ni San Jose nga iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikawng daygon ug himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Ihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa gayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangtuhuran. Amen. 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 Mga igsuon, maghiusa kita pag-awit sa amahan namo. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalaluna mo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kaming malaumon pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man Harian ang hanggang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay, anaa kaninyo. Manausap kanimo. Pakita ta ang panag-inig sunay, panagdait, manaa kaninyo. Cordero sa Diyos nga naagawad ka sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, hatagi kami sa kalibutan. Mga igsuon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan kitang gidapit sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, di na ko amay nga makalawat kanimo. Apan ni Pangulo mo lamang ug mamaayo ako.
Magampo kita. Nabuhong kami Ginoo sa imong santos nga gasa. Naghangyo kami kanimo nga ang halad sa among pagalagad kanimo nining pangili ni San Lorenzo. Mahimo alang kanamong dugang grasya sa kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Tugyan nato atong pamilya sa panalipod sa Dios by invoking Saint Michael. Saint Michael the Archangel, defend us in battle. Be our protection against the malice and the snares of the devil. May God restrain him, we humbly pray. O Prince of the heavenly host, by the power of God, cast into hell Satan and all the other evil spirits who roam through the earth, seeking the ruin of souls. May Christ reign in our hearts, in our families, and everywhere in the world, now and forever. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. manalangin kanatong gamhanan nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa, bawno natong gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang mahal mo nga panalang amo nakaharong nahiusa kining lungsod sa paghalad o pagdawat sa mensahe sa kaluwasan.